We are here. Hala, dyan na kayong view. Hala. Dapat yung salubusan niya. Sa dito sa taas, sa taas. Good morning, guys. Today is August 2, 7:52 a.m. So today, me, Brian, and his brother will go to Quezon, Bukidnon, maglaag. Quezon. Sa tahan. Quezon, Bukidnon. So, magsuroy lang me because pila na lang ka days, we will go back to Thailand soon. Murag treat na sad ni sa iyang brother na ilaag me. Ubani mi sa mong laag and see you later. Bye! Nakaw na mi. Bye-bye, han. Ang service na ito. Huh? Tama service dito. Dali na ako. Bye. Let's go. Asa tahan? Ambot lagi asa na ang dapita. Asa taga padulong karon? Kay tatay. Kana bro. Kana na ako. Yung kana. Stop din eh. Kana wala to. Pinakatumoy. Ay dili man ko to. Di ba mo na siya? Oh no. Ibig sure oy. Sweet ka? O kani. Wa naman ni o liguanan or churba. Welcome to Robinson Lounge. This is a new mall here in Bukidnon. So as you
can see, mingaw kaayo. Diri may mag-lunch before going to overview. Thank you. Alam mahulog! Alam mahulog! Sus, ako na. Ang gamay naman po nahulog sa... Ano yun ako? Oo na may Jollibee kay. Wala na yung Jollibee sa Thailand. No, yun. Focus na. Ba't yun? Wala, na entrance? Wala, kwarta. Oo na, sumigay na ba entrance? Hi! Hi, Samoy! Ma'am, sir. Huwag na lang ni sir. Nabilin. Barata na lang. O pa gani kakasaka. Ano na pag picture? Say hi. Hi guys. We're here. Lots na kayong view. Hello. Dapat yung halabusan mo. Sa dito sa taas ata. Oh my gosh. Ito, ito. Hello. Oh my god. So nice. Tara dito akong CR. Namong balkon. Namong parking lot. Saan balay siro? Ito dito. Nice kayo. Leave me alone! No! No! Tubag yung bahilom! Sabak mo! Sarap nga, pe. Purag ka ilalagay ko ani nila. Bisa man. Kaya. Wala na siya kaila sa ako. Si RB. Ala. Harvey. Ano, wala nakakaila sa ako ah. Harvey, nag-adto kag Thailand. Wala pa manggod ko kalarga. Uy, mana.
Kano sa man mo? Wala yung bana. Karong, akong bana dahil si Bray. Ako ang ante, ang angkol. Pamilya ko sa balay. Naroon balay daw. Dito po. Please. Kasi yung kauban ka mo, raduan nag-date. Oo, kay... Char! Pamilingaw. Pumiling. Kira, dito po daw. Naguna mo nag... Wala, nagturoy lang. May uban sa iyang brother. May car, gitistingan ang car ba? Nagkuhan mo. Sila, galinguan niya. Tampok na kayo. Tapos may lagi kay Kakol. Tingnan nga, gwapa. Tambok. Balag, tambok. Basta gwapa. Tinood. Aman. Wala na. So, Mato na mi, tay. Imong panihapon ha. Welcome. Pauli na pud mi kay masuko na to si Grisenia. Dugay mi mapauli. High blood mi. May blood na to. Maldita kay to. Okay. Mato na mi tay. Bye-bye. Bye-bye. Ingat.